Oh! Di kay ginlango-lango yaman to ya ang asawa. Kung ikaw man be mo ya asawa ya, kay imuon ya kadadlawa. Nakita ko to itsura sa asawa ya nagkusmo doon gid nga do nawian sa kay ginimo ni tupik ko ya sa iya kadadlawa niya. Miss Kai, barad mo na to? Naku, trending to Miss Kai. Mamaya, ano mamarites ka na naman? Ano ba yan? Hindi, trending yan eh. Yung si Will Smith, tsaka yung, ayun, si Chris Rock ba yan? Basta yan, panoorin mo. Iposton. English pa naman, medyo mahirap intindihan. Kaya mo yan. Ay, doongo. Do hindi na to kaladawan, no? Oh. Oh! Si Will Smith. Oo. Pursuit of Happiness. Oo. Idol ko yan. Idol diba ko yung rin anak yan. niya yun, yung sa Karate Kid? Oo. Yan yung viral ngayon, Miss Kai. Ba't nanantok siya? Hindi alam eh. O, diba, Miss Kai, viral yan ngayon? O, ano masasabi mo dyan? Alam mo, nahirapan ako tan mag-explain. Magkakarayaan na lang bala ako. Ano ma-express ko ba yung mga gusto ko bala yan? Balbla? Tinan mo ko? Amo ni Saho? Di kay ginlango-lango yaman to ya ang asawa. Kung ikaw man be mo ya asawa ya, kay imuon ya kadadlawa. Nakita ko do itsura sa asawa ya nagkusmo doon gid nga do nawian sa kay ginimo ni tupik ko ya sa iya kadadlawa niya. So, hindi gid man tanan nami to ha ginlango-lango na kabalaan mo pagkamaan ko. Ngawra to buhok ang asawa ni Will Smith. Kaya ba mo may sakit ran ba yung alopecia? Mo ran nga nagpa-shave do lang tanakang buhok na. Di, ginimo na tana to nga joke to kuno nga tanaro kuno to ang sunod nga imuon nga ano, G.I. Jane. Oh, kung ako man bibana, kita ko gani nagusmo doon kay gani itsura ni Jane to nga asawa ni Kwan mom ni Will Smith mom. Syempre kung bana mo aras tupad mo kita mo asawa mo to nga do nasakitan. Syempre masakitan ka man, di ba? Te, may sala man tong komedyan, tong nga si Sino, tong nga si Bato. Rock. Rock, gali, Bato man ako. Pero, damo man to tao, kita ko gani, ginugyaw sila ho. Te, ginsumbag na tana. Tira ko tao, do improper man ran. Kag isa pa, do violation ran ba? Manakit kay mo kataho. Do hindi ka na pwede. Pwede man ran nga pagkatapos to, storyahon mo. Pagkatapos, tiga, kamo lang nga darawa bala. Hindi nga di mo sumbagon mo timoto. Tinaintindihan ta man ra kasi akong ganit ulo. Tawra tarang ka panumdom kaya mahimo ta lang ka nga basta gusto ta. Kasi syempre nasakitan ka o di bla kay ginisulto imong asawa. Matyago do darwas na may sala agin provoke naman ba ito kung nagagin sumbag ta na kay garet-garet naman. Di bla? Di amo rin lesson learned siguro eh. Komedyan kita pero kananlan kis may control mo kita sa bata. Kay base may mas kitanon kita yan. Ito tudlo na ged. Insulto gid kita ko gid tong asawa ni Will Smith nga duga cross mo doon nga do nahuyan. Tapos kadlaw pang mga tao. Sala man to time Will Smith kinanumbag ta na dayon. Daan din relax na ikaw galingon. Nakaginistorya na to do tawhay balahaw, no? Kag pwede to dayon na. Magsuri ka diyan tulad kay dugin pawian mo akon ano, hindi nga manumbag ti mo dayon. Isa pa daw pagkamaan ko karan kay Will Smith, do ambasador ang kang goodwill, di ba? Kayo kabuot ka na sa mga pelikula na, kag daw hero ta na to, tapos motivator pa, tapos insa nga gulpil ng timo, way mo imo na pungga ng imong kaakig. What? Darwahan dami sila. Paon ta kon diya. Wala ako nang tinda sinabi mo. Panonood na lang ulit ako nito. Bahala ka dyan, Miss Kai. I-translate ko sa'yo mamaya. Ito man para naman di tayo kaibigan. I-translate ko mamaya. Sige na.